Good morning, good morning. Good morning mga ka-senior, higala og mga kaigsuunan. Magapadayo na usab kita sa atong morning devotional. Ang text mabasa nato dinhi sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 13, versikulo 5 paingon sa 8. Dinhi na focus ang ato ang mga pagtuon karon tungod kay nagapadayon gihapon kita sa pagtuon sa mapintas nga mananap og ang iyahang marka o temre o ilhanan or timaan. Atong basahon. Nagaingon dinhi ang mananap gitugutan sa pagpangandak o pagpasipala o gihatagan kini awtoridad sulod sa 42 ka mga bulan. Gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan og puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nanagpuyo sa langit. Gitugutan usab siya sa pagpakigubat sa katawhan sa Dios ug sa pagbuntog kanila og gihatagan pagayud kining awtoridad sa tanang katawhan sa nagkalain-laing tribo, pinulungan ug kanasuran. Mosimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan. Kansang mga nangalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi sukad pa sa pagkabuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero. Mag-ampota. Amahan nga langit nun, ining matahumtak na sa kabuntagon, magapadayon kami sa pagtuon sa imong mga pulong ni ining among morning devotional. Panalangin ni kini nga buluhaton magapadayon hantod sa imong pagbalik. Ug andama kami nga imong mga katawhan nga dili kami makuratan sa mga panghitabo nga moabot sa kalibutan tungod kay nangatuman na sa among panahon ang mga kalisdanan sa yuta nga imong gitagna, nga imong gipatagna sa imong mga katawhan diha sa balaang kasulatan. O Dios, ibubo ka namo ang balaang Espiritu Santo aron sa pagsabot ni ining mga butanga. Amo kining pagadawaton sa pangalan ni Jesus, among Ginoong maluluwas. Amen. Magapadayo na usab kita, mga minahal kong mga kasenyor, higala og mga kaigsuunan, sa pagpadayon sa pagtuon ni ining mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, managkasabot ang protestantismo o katolisismo. Makig-uban ang protestantismo sa gahom sa Roma. Unya adunay pamalaod batok sa igpapahulay sa paglalang sa Dios ug tungod ni ini ang Dios magbuhat sa iyang katingalahang buhat dinhi sa yuta. Dili nato makita kung unsaon sa iglesia sa Roma pag-ikyas gikan sa sumbong bahin sa pagsimba og Dios-Dios. Ug mao kini ang relihiyon nga gisugdan sa pagtan-aw sa mga protestante uban sa dako nga kahimuot og kinsa sa katapusan mahiusa kauban sa protestantismo. Apan kini nga panaghiusa dili makahimo og kausaban sa katolisismo tungod kay walay pagkausab ang Roma. Nagaangkon siya sa walay pagkasayop. Ang protestantismo mao ang mausab ngadto sa pagpakigdugtong sa mga kamot sa katolisismo. Nasulat kini ni adtong John 1 1886. Ang giingon nga protestante nga kalibutan makigdugtong sa tawo sa sala ug ang iglesia ug ang kalibutan magkahiusa sa pagkadaotan. Gisulat kini sa 1891 diha sa SDA Bible Commentary. Ang Romanismo sa karaang kalibutan ug ang apostata nga protestantismo sa bag-o magkuyog sa usa ka katuyuan batok ni adto kanila nga nagatuman sa Dios nung kasuguan. Gisulat kini sa libro sa The Great Controversy, page 616 sa 1911. Niining matahumtak na sa kabuntagon, mga minahal kong mga kaigsuunan, higala o kasenyor, atong nadunggan kung unsa nakadugay kini gisulat sa atong manunulat nga diin na magakatuman o nagakatuman kini niining atong kapanahonan karon. Ni ata sa hinapos nga panahon, maunang kita
ang atong kaugalingon, atong andamon aron pinaagi niini. Dili kita mahitumpawak sa kadautan ug kalaglagan nga ipahamtang unya sa Ginoo sa iyahang pagpadayag. Mga hinigugma kong mga kaigsuunan, higala og ka-senior. Hinaot ang Dios magapadayon sa pag-uban kanato niini nga adlaw, uban sa atong tibuok panimalay nga diin mabuubuan kita sa mga panalangin o protection, mahilikay kita sa kadaot, katalagman, balatian o pagpakasala. Hinaot ang Dios magauban kanato nining kabuntagon ug ang tibuok adlaw masipti ta. Good morning and God bless us all.